atong balikan mahigala mga panghitabo dito sa Tacloban City, mga sukid tigpaminaw. O niya atong analisaron pag maayo ni mahigala ang kuan ha. Sugdan tanan ni mahigala og hatag og hisgot-hisgot labot na mahigala ining mga insidente inani. Og ang investigasyon sa kapulisan kay nanggawas mga kahigalaan di ay bullying, di ay nang gurbax, di ay mga higalay mission kuno ni lain-lain lang. So ato ning klarohon mga sukid tigpaminaw ha. I hope nga palawman ni og mayos kapulisan kay ron di na mausab ning sama ni ini. Of course, ang mga ginikanan nga mga naminaw na to karon gusto mga kagilaan nga dunay istrikto nga pag rekisa sa mga estudyante ng naa diha. Nga musud gawas nga mga estudyante ba dili unta kuan. Pero medyo lisod man gud kayo na mga higala lagi kay bisag private school. Medyo kumpleto na mga gwardiya ng mga private schools, dili man anak kay kisa pag magdahom lagi in taon nga mga bata magdagi nana. So malagmit dunay mga measures nga himuon ang ato mahigalang mga officials sa eskwelahan at mga officials gobyerno kung unsaon ni ron. No? Ug unya atong balikan kadali mahigala kining bata ano? Kining duha ka mga bata sa nasud sa utok ani mga sukid tigpaminaw. Ni ara ba ila mga chat-chat mahigala nga aware sila mahigala ining balaod mga sukid tigpaminaw nga nagdepensa pud nila. Mo ni nakaparat ining kalakihan ron. Nas dili pa atong balikan kadali. Kining duha ka mga bata o katong usa ka bata mahigala in taon nga si Chris Lawrence Fabian, sila si Ayesa Dasa o si Joyan si Sisipara nga mga nangamatay mo ni mga bata taon. Akong gibutang dito sa tong screen mahigala. Sakto man ning maupawan madadara man eh. Pero kanang imo kay mo lang maghantakan gamay. Yagi ka lang kato katawa. Magkawantay ka to mga classmates na rin. Lapadog, hamurang hantakan, dapat nga pahak. Magsungugay sa unawa naman day, idakip. Amo na unsa man ning kalakihan ron. O tiyan natin, tinuod magaling nga ang iyang tupi mo igi. Sungog-sungog siyang tupi. Pero kini mga naong nga magod. Tanawa ha, kini mga naong sa mga nangamatay, babae doha kabuok ni. O kini usa nga, heroic ang iyang gihimo mga kagalaan. Dili ni bully nga pagkabata. Tarong ning bataa. Tanaw ni mo mahigala ning mga kriminal. Medyo dunay kakulian. So kini si Chris Lawrence Fabian, siya may laki ani. Pangutan-on ni mo mahigalang background ini buutan ning bataa. In fact, ni gawas mga higala ang iyang bayanihong buhat atol sa hitabo. Nga iya mahigalang gi lakad ang pultahan aron nga di makasud kadtong duha ka mga estudyante nga namusil. Ikaw tala na ha, sa man bullying kisa man nagbuli. Kining bata mahigala kini si Chris Lawrence Fabian, sila may laki nga namatay. Kining uban mga babae man eh. Buti pasabot sa man ng bully. Ka-unfair ba sad anak mahigala kumaon? Straight to the point. O istorya na lang na nga gibuli ko nuhay. Pero ang iyang katarong nga pagka bata, dako lang ning bataan na. Kato po mga namusil, nagkuon sa mga bata day. Mabitaw na nga, doon na bitay ko na ni. Mabitaw doon na bitay, na issue yung bitaw ng balaura mahigala kay kinigong mga minors karon 18 years old below. Dagkong tao na eh. O, tawa. Ka mga malditog mga naong ni mga gangster kay mga dagway ni mga bataa. Anad pa mahigala kay kita mo, doon ay picture kining usa ka 14 years old gakuyog-kuyog ni sa iyang auntie nga pulis nga nag-firing to kasamang names. Do you think mabuli na yung anak day? Nga anad na sa pusil, nagtakintaki na mga nagpusil, nag-firing na 14 years old. Nga doon na sa auntie nga pulis, doon na sa mahigala yun. Kanyo, ako na nang giblor mahigala. Na, tanawa, ang iyang hawak. Nag-firing ni bata. As early as 14 years old, nag-firing na. Dunay pusil sa iyang kilid. Unya, patuuhon tang nabuli ni day. Straight to the point. Katong usa, maldituhon sa tugdagway itong usa. Katong na, haman to nagpatupi kani. Unsa man yung tupi ha? Mardili siguro ikaw ng tupi ni Silda Carlos. O
o mga kaubanan nila sa mga barbero nga atong mga volunteers atol mga kigalaan sa atong ipasiugdahan diri mga activities DYHP Araben Cebu. Para kaingon ko ba baltan og buli-buli magalini sa tupi mga kigalaan bida kita kani adto si AT kani adto o kinini ang ROTC white side wall man tawa may murag natural naman kaayo kasamang kay ikaw kay nakagi ba ka sa si AT? Citizens Army Training kanang ROTC purbida tupihan man ta na mahigalag kuan gyud white side wall man gyud ang mga kagilaan wala may kuan magsungugay lang naman day kay pahak kadaghan ba day imong pahak di ay ay uban nya lapad man na imong umurag hantakan kini akong ulo ng bitaha na ni gamay kay bisag mag white side wall dili magay wa man kanu pihing no akong ulo nasakto ni pagkatug kapag bata na ko kay kada bitaw pagkabata bitaw nga sama na day kanang unlanan ang bata mo kuna no unlan mo bitaw nang careful ka sa bata kay maunlan og unsa ba unlanan ba na mo lapad ang mahigala mo hantakan ni kabot sa CIT o abot sa ROTC himuong kataw-anak bangil-bangilan na ganang bata para dili mapihing. Pero kani adto mga tawa naman ta kani adto. Kana lagi mo na nagduda ko og unsa ba gini? Buliing ba ni og di ba? Unfair man sa kay mamasangil tag buliing. Sa may namuli katong nang buli katong nangamatay. Katong gipamusil, gimotong gipamusil kay tungod kay buli to mga bata. Babae man to ha. Ang usa laki, nya tanaw nimo mga background ani mga bata, mga buutan ni mga bata. In fact kining laki may gala nga si Chris Lawrence Fabian nigawas man ang iyang pagkabayanihon gani panahon sa nagbuto-buto na wa mahadlok ni silado dito sa pultahan kaya pasanginlan nimo nagbuli day now ikaduha kung dili na kung gibuli sila niya lain ang gibuli kada kung unfair nga lain ang gipamusil indakin